Hi guys! Welcome back to my channel, Kaaping Mix TV. So ngayon guys, here's my another compose Bisaya version again, titled Sa Isang Sulyap Mo by Myros Apasibol. So I hope you enjoy and relate this song guys ha. So huwag natin patagalin guys, let's go! Sukad nga nagailata, nausab akong kinaiya. Ug sa dihang nagkauyab ta, ikaw ra gyud ang gihigugma. Nausab gyud ang tanan, ang batin akong binuhatan. Kay dili ko gusto nga ako imong buwagan. Andam na kong biyan ang tanan para malipay ka lang. Kay dili na ko makaya nga ako mag-inosara. Nausab gyud ang tanan, ang batin akong binuhatan. Kay dili ko gusto nga ako imong buwagan. Malipayon ako nga nakita ko ang babae nga para gyud ako. Manghinaot ko nga tarungon ko, kay dili ko gustong binuangan ko. Kay diha ka nimo nausab ako, ibago mong kinabuhi ko. Kay ikaw ang tanan sa akong dughan, ug ako kanimo lang. Andam na kong biyan ang tanan para malipay ka lang. Kay dili na ko makaya nga ako mag-inosara. Nausab gyud ang tanan, ang batin akong binuhatan. Kay dili ko gusto nga ako imong buwagan. Malipayon ako nga nakita ko ang babae nga para gyud ako. Manghinaot ko nga tarungon ko, kay dili ko gustong binuangan ko. Kay diha ka nimo nausab ako, ibago mong kinabuhi ko. Kay ikaw ang tanan sa akong dughan, ug ako kanimo lang. Malipayon ako nga nakita ko ang babae nga para gyud ako. Manghinaot ko nga tarungon ko, kay dili ko gustong binuangan ko. Kay diha ka nimo nausab ako, ibago mong kinabuhi ko. Kay ikaw ang tanan sa akong dughan, ug ako kanimo lang. Yes, salamat sa inyo pag-tanaw guys. So I hope nga na-enjoy sa mga guys akong gibuhat nga parody guys basta sa isang sulyap mo. So, okay. Shout out guys. Kay Rowena sa siya ni comments ato ang comment section no. So, shout out ko sa usa sa pinakagwapo sa Jollibee. Si Junel Ninyang, Jerix Lagahino, Jojo Quison 401, Lagdor sa Langor Surya Cebu nga pinakagwapo niya. Anjon Monteroso, gwardiya sa Virginia. Anthony Mansador, Mateo Dongdong, Maripi Arbiol, Omar nga gwapa. Shoutout ko sa kong agaw nga pinakagwapo no, si Conelito Pumeros Del Lerio. Okay, thank you so much. Next time sa languban ha kay medyo naghanaghan sa guys.
So kung gusto mo magpa-shoutout guys, comment lang mo sa ato ang comment section guys ha. Then asa mo kalimot sa pag-follow sa akong Facebook page guys ha. Then i-click ninyo naman na i-follow, click lang sa follow guys, ug i-like sa guys ba para tuloy-tuloy lang tayo ano. So thank you so much and God bless everyone.